Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. PS, love you. Oh, asa ka? Mapauli ka na ba? Mapauli ka na ba sa mansyon? Paulo, tingalig mangita ang doktor. Wa ko masayod kung siya ako itubag. Paulo! Wa na siya mamati pa nako. May padayon ni siya sa pagbiya. Nganong inganong sa dako siya kasuko nako. Dili ba mi suod ka niya to? Nganong siya sinultihan? Ingon sa wa kami mag-uban sa pagdako. Nganong ingon sa ubos kayo ang yang pagtanaw nako. Naglipog ko. Mulaw sa ako sa siyudad. Di na kinahanglan mo balik pa ko sa mansyon. Naghinam-hinam na ko nga makauban pagbalik si Dennis. If you read my mind, you see I'm crazy for you. That's me, I know it's true. I never wanted anyone like this. It's all brand new. You feel it in my kiss. I'm crazy for you. Makuha tanaw niya kapag balik Dennis. Ug ning higayon na. Dili na ko makatugot na mauha kapag usap. Ipanikuro kong mahigot ka na nako. Wala. Nanugtugaok na lagi ang mga manok. Murag, bago pa man ko na ato nakatagpilaw. Nahak na. Murag 15 minutos na matingaling akong nakatulog ka. Ay, sige sa basi makatulog ni ining panghitabo karon din sa mansyon, oy. Matug ka naman taghubag-hubag ini din, eh. Ay. Nakatulog, begitu ka? Oo, may piyong ra. Pero nagamata ang huna-huna, eh. Ay. Wa, nagyud kini, hinungdan kong magsigi pag higda din, he. Aksyon na maghayag ang gawas, oh. Kita na ako dinigikan sa kumbitana. Ay, pastilan. Mubango na lamang ako. Manikay-sikay na lamang ako. Pakasamaho na lang na ako ng walay nahitabo. May man og may mahimo sab ko ng wala man. Pero, sila si Manay lagi. Unsala nakakaroy ilahang kahimtang. Hain maka sila dadam. Agay. Kasakit ako kalawasan. Yan naman eh. Sakit pa. Mura makugi punal-bunalan. Masa man ako na imutangan? Dili man ang akong kwarto. Ay, kabugnaw. Oh, maudi ay. Kiniara ko sa tiles magigda. May kama. Ug may nagigda. Oh, nakaila ko niya ng usa. Si Lola Ceres ka na. Oh, niyaw sa place siya din eh.
ka ng usa ka babae. Ngigikatupad niya sa paghigda. Nakamata siya. Ah? Wa ko makasabot sa imong gisulti. Ako, Ella. Ella? Ikaw si Ella? Kinsa ka? O gano'n ni amasa ka din eh? Aw, imo pa ni kwarto? Ngano naabot pa ko din eh? O gano'n ni usap si Lola Cedes? Aldo. Ha? Sila nakalingon rening tanan. Mugawas ko. Dili ko din eh. Mugawas ko. Tora, putahan. Dili pa, apli. Pagkausa ko ninyo, gika din eh! Pagkausa ko ninyo! Pagkausa ko ninyo din eh! Pagkausa ko ninyo! Lele kasa. Magagawan sa bisang rini. Usa imong giingon? Sila nako. Binirango ka na sa rini. Usa. Binilanggo? Husto pa ko sa kunabati. Binilanggo? As in, piniriso? Dili ko masugot. Dili ni mahimo. Mugawas ko. Pag-ausa ko niyo gikan din eh. Pag-ausa ko! Sarang! Sarang! Nausa ka? Ngano na kay panabang? Usa? Usa ni tabo ni Lola Cedes? Usa? Usa mo na to ini karon? Miguro ka naman kung Lola. Ay, tarong pa. Ayaw pa. Di na makapangayo taong tabang. Tabang! Tabang mo! Gilanta si Lola Cedes! Tabangin mo ninyo! Tabang! Wala sa'y bahil mo. Bisan, mawa tayo mo. Sirog. O sabay mahimutan ni Lola. Ay, Ginoo ko. Unsa na lang si Pielo kung mahibaon siya nga gipasagdantang iyang apuhan. Lola, pagtanong ba? Unsa man ka na mo nga gilat-hilanat man sa kadiha, oy. Huso. Labakara. Pahiran ta siya kanang bugdaw nga tubig sa labakara. O sabay naa ka? Dito? Okay, sige. Magkuha ko ang kabinet. Oh, shit. Asa man ka nindapitam? Asa man may ani mahimutang? Dili may makagawas gikan din eh. Piolo, please. Pangita amin. Ay, naana. Nahuman akong hipos sa kusina. Naunsa bang nangakayag man din ni dinhi, oy? Mura man og may iro nga gabug na. Kaluto Ah. ka na. Oy, kita ka? Sa unsa? Kini ko, nanghipos ako. Nag-arrange ako. Kay mura man og may irong gabugno dinhi kagabi, eh? Nahuman ka naman. Ang dami na akong pagkaon na akong dadon dito sa
Sa? Mano na pahunong ka? Sa Tinoy. May mga binilanggo ba daay mo ni ining balaya? Ay mahimo ba santa? Dili ka magsigig pagutana. Buhatan na lang ang imong trabaho. Ay, kadaghan pa sa mga sudan o kanon. Unya magaluto na sab ko? Hala no. Nagasalig lamang kamo ba nga nagabahang inyong grasya bisan og mga salbahis kamo? Kano sa ba kamo maabtan ng taon o gaba ay? Aron nga makabaho sa be? Helom na. Ang dami na ko. Manganda muna ko. Ay, mag-init lamang ako. Maayo pa man kitong mga sudan god. Lutuan lang lamang na kog lahi si Sir Orlando kay dili na pagkatumukaon ka ng bahaw nga sudan. Labi na kayo si Sir Paulo na masuko ka to ay. Pabuta lamang ako sa sala. Tawag lang unya taka kung maluto na. Ang dami kong ayon sa duha ka tao. Dua? Kaluoy ni Lola. Init paghihapon ka ay siya. Kuwang na lang kaligunan ako siya ining tubig sa kabo aron nga muubos ang hilanat. Ah, Nagmata na din mo. Asay duha god. Tiray. Ay ma'am, ginadaan ka mo sa inyong pagkaon. ay ganina pag yung kay kong gigutom ay. Salamat itaw nga nakanahuna paghihapon ka sa kanang paghatod na mo din yung pagkaon bisan usal bahis ka. Ayaw pasalamat. Pasalamat ko kay buutan ka. Wes, dili ka angay magpasalamat. Bisan og buotan ko. Nga naman. Kaya kay labot ining pagkaon nga akong kida. Alang kini ni Ma'am Ella og Sigis. Basta? Ay nga naman. Ako ni ay. Uy, gamay na ba kay kung nakaon gabi ido? Wa kay labot sa konsumo. Unsa? Inyo kong gipreso din hi? Unya dili ko ninyo pakanon. Pas pagawasa ko ninyo. Papulian ako sa amo. Uy, ay ko gising-isi ha. Kay bati may kakagngipon ay. Naghiwi lang na. Nyaman, may pangagpag yun oh. Sige na, ay pagawsan ako din ba? Dili ka na matabiya dinhi. Anhi ka na dinhi mamatay. Ay, dili ka ginuwar makahukom na kuno sa akong kamatayon. Dili ka angay nga masuko nako, Robert. Kundi sa abahan sa lalaki na imong nagustuhan. Kaya siya ang nagmando ni ini nga dili kahatagan og makaon. Gusto niyan mamatay ka sa tagutom. Uy, dili itaw na mahimo, uy. Dili ko musugod. Pagkausa ko ninyo kay kadinhi. Pagkausa ko! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!